Nasunog ang 27 ka mga panimay sa Sitio Proper, Barangay Ermita, ning Dakbayan sa Subo, pasado alas 7 sa gabi niadtong Abril 4, Sabado Santo. Muabot sa 40 ka mga pamilya ang naapektuhan kun 160 ka mga individual. Nakontrolar ang sunog pasado alas 9 na sa gabi. Hinuon walay naangol o nakalas sa maong insidente. Nagbilin kini og 2.3 million pesos nga danyos. Matod ni SFO3 Wendell Villanueva, tigpamaba sa BFP Cebu City nga padayon pa nilang giimbestigahan ang hinungdan sa maong sunog. Apil na ang giingon nga adunay usa ka tawo nga mituyo sa paghimo sa maong sunog. Apan matud pa walay makapamatuod kun eyewitness nga usa ka lalaki ang nakamugna sa maong sunog. Mipahimangno ang BFP nga magmatngon sanglit init gihapon kaayo ang panahon. Although ato nang gihangop ang maong mga istorya sa mga residente, apan hangtod karon wa pa manggi eyewitness nga nitumaw sa atong opisina nga magpamatuod nga sila mismo nakita nga giduslitan sa maong tao ang ilahang panimalay. Safekeeping na po itong nagkuhan sa, sa gialigar na kuhan, may hinungdan sa pagsunog. Safekeeping na po ito kay para po luwas po siya kay base na mahitabo kaniya. Gumikan sa kasuko, sa emotion sa mga tao dito sa mga nasunugan. Mao na akong gusto makuan. Di na sa paggawason sa prisuhan. Mamatay na siya nga to. Lisod ka ay pangita kwarta, mamoy. Wa pa na pangita akong anak.